RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Tonton, 34 anyos. Itago lang ang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati nga bisan og nituman ako sa gitambag sa doktor, pero wa pa man gihapon mawagtang. Aron inyong hisabtan, ingon nini ang mga panghitabo. Ma, nanak may balita. Oh, unsa man na, anak? Nanadyo ko'y trabaho, ma. Oh, mao ba? Maayo hinuon. Unsa man ng trabaho, ah? Mag-general cleaning mi og mga bahay, ma. Nak, delikado ni mo. Hubakon baya ka. Okay ra lagi ko ani, ma. Ang importante nga may trabaho nako. Tonton. Bay! Kumana ako dito sa kwarto. Hapit na ka, Muhammad ya? Saman? Oh, hapit na ni. Sige. Paspasanin nato kay sige nagpanawag si madam. Dapat ko na tayo laing client human din eh. Sige. Bisiha rong adlaw eh. O, lagi? Oh, uy hala. Okay ra ka sa aso sa sigarilyo bay? Hubakon ra ba ka? Ah, okay ra ko. Nagkabala ka. Madikarilyo nga ni ko usahay. Tonton. Uy, unsa gud ni? Kanus alang gud ka nakaton, ana, ha? Oh, ma, karon ra ni. Pawa sa stress sa trabaho ba? Uy, ayaw ko gatagig ngun ana nga rason, ha? Undangin ang huyop-huyop mo na sigarilyo kay makadaot na nimo. Ma,
Okay na kaya, bay? Bay, abog kayo. Kaya nga lagi sa panghatsing diha. Kaya pa ni mo? Kaya na. Naunsa man ka? Ihubak na sad ka? Ma. Ay, pasti nagpahaway sa ka, ha? Ayaw sa buti. Ayaw, ma. Kinalangan mo trabaho ko kay... Dako kay mawa na ko kung muabsin ko. Tonton. Bisan og nanak ko'y mga gipamati, wag na ko panubalinga kay lagi, di ko gusto nga makaabsin ko sa trabaho. Gipasagdan ra nako nga akong kaugalingon. Unya, Bay, saan na nay? Grabe naman ang gibati ni mo. Sikap lang ka. sus, gasto na sad. Ay. Bay, naunsa ka? Naglisod ko ginawa, bay. Unsa? Bay, Uot kaya ko lugan. pinuwag niya, bay. Dalo ka ospital. Magtawag kong ambulansya. Base sa iyang mga lab test, doon na siya chronic obstructive pulmonary disease. Unsa na, Dok? Usa na ka lang disease nga maoy hinungdan nga maglisod ka kinhawa. May sakit gyud ko. Yes, sir. Ug ang naka-trigger ani kay expose kay kapermi sa mga abog. Dok, hubakon pagyod na ba na siya? Ay, gahi, manggod kaayog, oh. Ug nakahisgot pa gyud sa mama nimo. Manigarilyo pa gyud ka, di ba? Oo, Dok. Pero di man pirmi. May kauban dasab ka nga kusog manigarilyo? Oo, Dok. Sir, kanang second hand smoke, mas delikado na. Usan na sa naka-trigger nimo. Unsa may angin akong buhaton, Dok? Nakadungog kas gisultis, doktor, ha? Kinahanglan nga muundang nakagpanigarilyo. O kinahanglan na kang muundang anong trabaho nimo kay delikado ang imong kinabuhi ni anak, Tonton. Ma, Dili magginahi og ha? Kinahanglan nga mopahuway ka og tarong. oo, ma. Ay, salamat. Magkaginawa na kitahon kong tarong. May langgani kay niipikto ang tambal nga gihatag sa doktor. Tonton! Don, ibalik naman sa lagi na sigig ubo-ubo nimo. Basig sa ako rin hubak, ma. Oh. Dong, Tonton! Lisod na sa akong ginawa, ma. Unsa? Nagtuyo ko pag-una nga okay na ko.
kay niipikto man ang tambal nga grisitas doktor. Pero kalit lang nga nibalik ang akong ipamatik. Mora ni pirming may tabo na ko ba? O magsige ra balik-balik. Ang akong mga pangutana, mao kini mosunod. Unang pangutana, na-diagnose ko og COPD o Chronic Obstructive Pulmonary Disease. Ug nagsige ko og balik-balik sa akong gibati. Permanente na ba ni siya nga klase sa sakit? O may posibilidad pa nga mamaayon eh? Ikaduhang pangutana, gikapoy na ko og balik-balik sa ospital kay bisag naresetahan ako sa doktor. Igurang mawa og pila ka adlaw unya mobalik sa gyapon. Ako ra man taning gituman ang tambag sa doktor. Wa na ko manigarilyo ug niundang ko og trabaho para makapahuway kog tarong. May angay ba kong buhaton sa kong lifestyle? O may angay ba kong kanon? Ikatulong pangutana, inigsugod sa kong hubak, magpadayon na dayon ni hangtod nga maglisod na yung ko ginawa. May mga pagkaon ba nga angay na kong likayan nga mo'y nakatrigger ani? Ikaw pa itong katapusan. Kundi na kumuad sa ospital, unsay maayo na kong buhaton o mga home remedy para maibanan ang akong mga kipamati. Palihog, tabangi yung tambagi ko. Kini ang akong suliran. Tonton. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini nga akong suliran. Ano na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mo tambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional, behavioral, kay usaman ako ka psychiatrist, ug mga problema sa mga ginaniling drugas, kay usaman ako ka drug addiction specialist. Mga legal nga mga problema, ka ataw ni Eileen Batan na mutambag niyo na. Kasi pamagis, pagpadala sa mga sulat-suliran rin ka mo, pwede ka na ipadala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page, o diri ba sa mong buhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, trusting the Lord means believing that His plans are greater than our fears. Ikanin ni Father Aloy, no? So we have to trust the Lord, no? Pero mulihok santa. Di kay magsigil lang tag ampo niya watay lihok-tihok. Lihok tao kay tabangan ta sa Ginoo, no? Di kay magsigil lang tag hangad sa langit nga nay mahog nga bugas gikan sa panganod, no? Lihok sa ta. Okay? So ang atong matatampo karon lawa si Tonton, 34 years old, wala man niya gibutang ang iyang address. So sambunan ako greeting taga Barangay Saragusa, Sitio Dumag, Matalom Leyte, no? Si Rene Pelaton o si Jobert Esquadra o Abit o si Jaime Seropel Abit Medjer Blanc, taga Ginhulngan City, no? Kailan ni Minjit Tangyan. Okay, so Trixie Claire Baay Balili sa Pilar Buhol, Uloy Rubli sa Inupakan, Norma Paradyang dia sa Kabadyangan, dia sa Negros Oriental, Anthony Magunsa, Anthony Magunsa sa Negros Oriental Broadcaster Association, no? Ipag-greet ka ni Eric Espina. Okay? So, kini mga taga Danau City dito may bagkan taga. Salamat kayo ninyo sa bilong-bilong Danau City, ha, pag-attend sa among Lions Club kanang giveaways o kada mga pinaskuhan. Okay, mga taga-Lawaan Uno, Baraga family, musta naman sa Lisay City, no? Si Ernie, si Lynn, Arnel, Nian, Erlin, RG, Christian, Dinber, mga taga Bright Century Hardware, Lipata, Miglanilla, si Gingging, Talimbat, Rosalyn, Ulan-Ulan, Maricar, Makapas, si Chow Hang, Nisa Munsur. Alright? Mga taga-Maayo dahil hospital. Kung na rin gubos-gubosor na nga mga taga-Maayo hospital, si Janet Trump, si Rio Altia Lucia 5, diya sa Midsayap, Cotabato. Kusog diya sa Midsayap, Cotabato. Alright, so going back to our sender, si Tonton, punto medical ang problema ni Tonton, no?
Unang pangutana, na-diagnose ko og COPD o Chronic Obstructive Pulmonary Disease. Ug nagsigi ko og balik-balik sa akong bati. Permanent na ba ni siya nga klase sakit o may posibilidad pa nga maayo? Chronic meaning dugay na katuigan, long-term exposure nimo nga mabarahan ang daloy sa imong gianan sa hangin, no? Sa pulmonary problem ni siya. I do not know kung manabako baka o naaba ka nagtrabaho sa usa ka lugar nga naay mga pollutants, no? So, makorrekted na ni siya kung ma-address pod ang rason nganong nakadevelop ka og chronic obstructive pulmonary disease. Pananglitan ng imong workplace, na mga chemicals. So, kasi mag-mask ning ka or keep distance na lang sa exposure. Kung ikaw cigarette smoker o nabakay kaila nga cigarette smoker nga pirmin mong kuyog-kuyog, mahimo kang passive smoker. So, bantayan na nimo. So, maayo ra ni siya. Go and see an pulmonologist, adult. Kaduhang pangutana, gikapoy nako og balik-balik sa ospital kay bisag bisitahan nako sa doktor. Igo raman mawala o pila ka adlaw nya mo balik raman sa gihapon. Ako naman untang gituman ang tambal tambag sa doktor. Wala na ko manigarilyo. Mao na good. Wala na ka manigarilyo. Undang na kong trabaho para makapahuway ko og tarong. May angay pa ba kong buhaton sa akong lifestyle o may angay ba kong kanon? Go eat healthy foods, no? Nindot na nga ang undang na kagpanigarilyo but for so many years nga nigarilyo ka, ayaw pag-expect nga overnight makorrected ng imong COPD. It will take time. So, reduce nimong mga basic nimong mga activities. Remember nga, kung nagani ka maglisod, magginhawa, sige, ubo-ubo, bisag way klima. Ako gani po, bida, may lang ko musulti, pero lugaya na yun akong ubo, pila na kaadlaw, inom na ko antibiotic, cough syrup, allergy, nagyan lang gihapon. So, persistent cough niya, wheezing, kanabitang murag, ang hangin mag-agi, murag, ngiyaw sa iring, murag gihubak, kay di ka kasabot, ang imong dughan, murag kaming puno, dali ka kapuyon, dali ka masakit, o pulmonary problem. So, mga na nga, bantayanan yun, no? Kung ikay ka sa mga dituhuan imong hinungdan nga naka-trigger sa imong COPD. Ikatulong pangutana, inigsugod sa akong hubak. May kay hubak, may tag na kay Budicort, no? O Bricanel or Montelucas or whatever, no? Mga na mga tambal na. Magpadayo na dayo hangtod nga maglisod na gyud ko ginhawa. May mga pagkaon ba nga angay na kong likayan nga maoy ka-trigger ani. So try to observe kung unsay mga pagkaon nga naka-allergy nimo. Okay ning uhubak, apo ni may pagkakuan po ni environmental, no? O sa food, labi na allergic ka, maglikay lang ba ka. Example, ako, no? Di nagyo ko mukhaon na ng kapayas kay tandaghan ako ng dago hospital na. Pero sa high school, bako kusog ko mukhaon na. Karon nga, taas-taas na yung edad. Dali naman ko mo. Mangatol ko, maglisod ko ginhawa. Mao na, mamuha akong ano, daan ako hospital, hindi ka na ko nilag diphenhydramine hydrochloride. So, mao na nga, magbantay ta. Ang tambalan ng mga ingon ani, symptomatic, depende kung unsay naka-trigger, no? Mga bronchodilators, no? Ako mga naamang day ko Budicort sa balay. Dadagan na akong bag. Yung lisod ko ginawa, ako na pong, you have to limit mga tambok ka mga pagkaon. Ay, dali, tama, kuha na ng overweight. Ikaw pa ito katapos ang pangutana, kung dili na ako muadto sa hospital, unsa may mahayon akong buhaton, home remedy para malisin na nga akong mga ipamati. Light exercise, good, ganing stop kag tabako o sigarilyo, avoid fatty foods, o niya, pwede kag mukuha og pulmonologist. Kung di naman lagi ka matug hospital, ato akong giingon. Ako, di man ko pulmonologist, pero kibalo ko ng mga tambala kay say naalagi po ko yung nga problema. Na ako'y Budicort balay. Anang inhaler, pwede rin na siya. Pero wanagay ko mo sa ang mubrisita ni mo ani usa ka medical doctor nga nag-specialize og pulmonary problem. Alright, so now takasabot ka sa mga speaker ni mo Tonton o ngadto sa libuan millions na naminaw sa itong programa kini nga akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much. Until the next time, hasta la vista. Bye-bye!